matupad na title kanato, ako gyud ni ayuhon dili nato ni ibaligya. Basig sunod bulan mahali na inyong mga yuta. Usually ra ba ihatag nato ang title, makurat na lang ta. Kailain na ang tag-iya. So labi na gyud pasalamat kita sa Misamis Oriental nga na-appeal out of more than 2,345 ang Misamis Oriental nga naka-benefit ni ani nga programa. Daghan kay salamat dahil sa wala gyud na ninyo nalimtan ang Misamis Oriental. Halos kamo daghan pinakagamay ang Misamis Oriental. So at least nakadawat gihapon kay depende kani sa inyong papilis. Ang papilis dali ra mahuman mahatag kanato kung mahuman nato ang mga compliance. Daghan kay compliance nga mahimo siyang tag-iya ka sa luna kung legal ang tanan papilis. Maunang makapadugay kanato. So mapasalamaton kita mooni karon nga naa na gyud atong justice nga giingon ninyo nga walay ayo ang gobyerno, no? Karon tag-iya na gyud kamo sa inyong yuta nga gihaguan. So dako gyud ang atong pagpasalamat sa atong gobyerno karon, labi na gyud sa administrasyon ni President Marcos. Salamat kay ni ana nga karon panahon na nga pila ka tuig labi na gyud kabalo ako na may taga Villanueva. Asan taga Villanueva dire? Pataas. O naa sila dili pa kami mayor sa lungsod sa Villanueva. Nag-antos na kani sila sa pag-apply sa papilis. At least karon inyo nagayod ang yuta. So hinaot inyo kanang bantayan inyong yuta na mapasa pa ninyo sa inyong mga pamilya. Dako ang ako pagpasalamat usad sa mga gihatag ninyo nga previous years until karon, no, nga mga project sa atong mga kabarangayan, sa mga munisipyo. Wala na kung wala na ning kamot si RD Zoraida. Salamat kaayo RD. Ug sa atong bahin in behalf of the province of Misamis Oriental, makalaon kamo, magpaluyo ako sa tanan nga mga buhaton project sa DAR. I am always behind DAR project for the benefit for the Misamis North of Misamis Oriental.